At ang Philippine Standard Time, alas 12:15 sa Kauntuhon. Welcome. Ready. Nindot kayo ni Ron. Ay. Aligre kay Ron baga kay Sodan. Hala, pailo na. Aritas na baga balita Ron baging suod, baga hisgutadan. Ato ding sawan karong udto ha. Ala, share. Kayo sa loob ng malaking bayong malawag na bakuran, mataas na bader, pinapaligiran at nakapin ang mga mamahaling sasakyan, mga batay na laging pulong ng gulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas manahon na wala buta sa bubo, mga katukutsara na din hinala ang tutong at kanin si puti katas nasa kahon kahit na di Pasko lumisay mayamon sa sigurong maniran sabay na ganyan sabi pa nila itinuturi matatapuan na taon na namamayari ng isang upuan na may mapagkakataon pinag-aagawan kaya naman hindi niya pinag-agawan ako makikita ko na masiyay ang kisisigaw. Nakakaupo sumugan yun naman ito ngayon. Walang galang na po sa taon na kaubo. Walang yung pagkakataon. Di ka sa amin ay di puno. Hindi na makinamin ay pinagtabi-tabiyero. Sa gabi ay sobrang init. Matulog na ulan dyan na di kayang pinito. Pakilagay sa inyo. Pinapulong tubig sa lumang kakuring-uling-ul. Gamit ang panggatong na inalod na masestero. Nagsisilbi ko sila sa mga namin lang. Mga kinay na makayamanan na sa kaldero na nagagamit na pang aking ama ay sumisweldo. Kulang na kulang pa rin. Kulang na tuyo kasi. Ating weda beto sa magaboy pagkakasahin. Hindi ko malakot na lang. Maraming harap. Umataas ang bagot. Nagpupula-pulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang tukal na mga pagpapalinaw naman kayo. Huwag kang masyadong malata. Bato sa bato sa lagi. Andam. Welcome. Ala, share. Best Home Radio. Ang tinood na kagawasan, mao pagsulti sa mga butang, posibleng dili gustong madungog sa uban. Welcome. Diya na sa taslaing panaguban na ito magigsoon nining nagbaga sa kainit sa tungod sa tuag kauntuhon. O dili lang ang kauntuhon na nagbagahas ta nga itong bagahisgutanan. Perting nindota. Nagbaga. Ang bagahisgutanan at bagigsoon uban ni ko ninyo karon. Welcome. Luzon, Visayas, ug Mindanao. Ang ato mga OFWs. Ang ato mga kaigsunan sa 3rd District sa Leyte. Ato mga kaigsunan sa 4th District sa Leyte. Ormoc City, Leyte. Region 8,
Region 7, tanan dapit na mabot. Welcome mga kaigsunan. Aritas komentaryong Binisaya. Aha, direta. Isgot na magigsog disqualification ng mga kaso. Ha? Hindi mga disqualification ng mga kaso, mga isot. Nagpusot-pusot ro mga panahon na. Ha? Pas kayo mga disqualification na kaso. Anining hadool lagi kayo magigsoon. Ha? 9 naman taron, di ba? Oh, May 9. 10, 11, 12. So, tulo na lang yun kaadlaw mga kaigsunan. Pabuton sa bugnong lugay nun. Para sa nakasabot sa mga eleksyon. Lain pa yun na bugno. Pero una pa mga kaigsunan, di asa ng battle of disqualification cases. Tagkani. Ato nag-iskutan doon bagigson. Uban sa inyo ha mga pangutana. Na inyong ipadangat diri kanato mga kaigsunan sumpay sa kagahapon natong episode. Ato nang tagagi kong pagtagad karon. Apan sama sa naandad mga kaigsunan magampo ta. Labi na sa ato ang pag-ulang mga kaigsunan na Santo Papa, Santo Padre Pope Leo the 14th mga kaigsunan. Atong i-appeal sa ato mga pagampo. May isgot ang gamay ron. Ay abot lang. Kauban mo muna ako kagabi. Nag-atang. Dugay na ko nakatuog. Atang, tanong-tanawa. At least ba? Murasag nasa Rome. Atang gabi magigsoon. Magampo sa ta. Ato gabi ito magigsoon ang pag-ampo ni Pope Francis. O wag ginawala si... pag-apo ni Pope Francis, sorry. Saint Francis of Assisi, sorry. Huwag ginawala ang Francis na pangalan, no? Ay, middle name ni Pope Leo is Francis. Robert Francis Prevost. I hope na pronounce na ako correctly, ha? Kabidyo katugo na rin ako gabi, Ampo sa ta mga kaigsunan, magampo sa ta. Di tayo makalimot sa ito pag-ampo mag-igsunan mo. Kung doon natin panahon mga kaigsunan, doon natin mga panahon diha na medyo lipay ta, kaya doon natin mga grasya, mag-ampo ta. Doon natin mga panahon diha na medyo bugat-bugat ang atong kasing-kasing, kaya doon natin mga problema, mag-ampo ta. Doon natin mga panahon na, siyempre, relax na ta sa kadiyot, mag-ampo lang gihapon ta. Bahala gamay. Importante makakommunicate kita sa itong labaw makagahom. Kaya kung wala siya mga kaigsunan, wala kita'y mahimo. Muna mag-ampo ta magigsoon. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Most High, glorious God, enlighten the darkness of our heart and give us, Lord, correct faith, certain hope, and perfect charity. Sense and knowledge so that we may carry out your holy and true command. Labing hataas, mahimayaon nga Diyos, lamdagi ang kangit-ngit sa among kasing-kasing, o hatagi kami Ginoo, sa husto nga pagtuo o sa kapiho nga paglao. O sa kahingpit ng mga putli, pagbati o kahibalo, aron among matuman ng imong balaan o tinuod ng mga sugo. Amen. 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 In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Again, atong iyampo mga kaigsunan ng atong bagong Santo Padre, Santo Papa mga kaigsunan. Kagabi bagigsunan, ay doon nag-uban ba muna ako na nagtanaw, naghuwat mga kaigsunan. Bahala katugo ng mayo. Gapaabot mga igsoon na kitsa man ang bagong Santo Papa mga kaigsunan. Ang halili mga kaigsunan ni Pope Francis. Si Pope Leo the 14th mga kaigsunan, mga ka-best home. Atong i-check ang atong mga kadasig sa Infinite Radio kung naka-online na bata mga kaigsunan. Wa pa man mo thumbs up ang ato ang kauban diri. Probably wala ta maka-online. Wa pa. Why thumbs up? O diya, kamo diha naminaw na o nagtanaw na to, i-check ko na palihog sa traditional radio. Kung nabati na bata diha mga kaigsunan sa Infinite Radio aron mag-greet pud nato ang mga naminaw na to sa traditional radio. Basig nag-brown out na po.
And then brand out mga ka-igsoon des late. Mati-timing gid ari sa tong programa. Igo na, sam na brad gi-timing sa imong programa. Igo na, man. Basig na kuan lang. Basid kong timing lang. So atong tan-awon mga kigsunan, wat-wato to sa mga few minutes lang. Atong tagag tayo magigsoon. Kung online ba ta? I-check po ninyo palihog. Online ba ta? Or naka-hook up ba ta traditional radio mga igsoon? Okay, well, hinahini ta mga kigsunan, hatag tagambay magigsoon sa nanghitabo kagabi. Okay, so ang bagong Santo Papa mga kigsunan, Pope Leo XIV. So why putol? Gikan ni Saint Peter mga kigsunan, our first Pope. Ari gini babasa sa Saint Matthew, the Gospel of Saint Matthew, chapter 16, verse 18, Matthew 16. Okay, so makita na to mga kigsunan from Saint Peter. Ngadto sa ato ang kasamtangang Pope Leo XIV. So nay apostolic succession mga igsoon unbroken. Kaya kung doon ay mutaliwan na Santo Papa, doon na may mapuli mga kaigsunan. Okay. Unya, ari ko diri sa gamay lang, well, huwat-huwata sa ito ang mga kaigsunan sa Infinite Radio. Ari ko gamay mga kaigsunan diri sa kapost gikan sa Hugot Seminarista. Makita niyo sa screen. Gamay lang, before ta mag-discuss mga igsuon sa mga nagbagang issue karon. Muhatag lang ko gamayng reflection. Unya, akong kuhaon diri sa Hugot Seminarista. Gingon diri mga igsoon, while the world focus on Cardinal Tagle. Kana nasa picture, no? Kay lagi siguro mo kinsa si Cardinal Tagle mga kaigsunan. Kita mo dias nasa picture na to. Ang gingon diri kini medyo haom mangud kaayo. Ako lang ning taga-gamayng panahon. While the world focus on Cardinal Tagle, it was Prevost, quietly positioned behind him, who would ultimately be chosen as the new Pope. Naa sa likod di ay ni Tagle. Kita mo sa picture? Kita mo sa picture mga kaigsunan? Naa sa likod mga igsuon ni Cardinal Tagle. Si Robert mga igsuon, Francis Prevost. Ang bag-o na tong Santo Papa mga kaigsunan. Padayon ta, mingon diri sa Hugot Seminarista, this serves as a reminder that God often unfolds in unexpected ways. Sometimes He is already given us a hint. Kinakita man, no? Tagle ang gifocus, pero naarali sa likod. So murag doon na hint. But most significant moments happen quietly, shaping the story in ways we least anticipate. It's a reminder that the church choices aren't always what people want, but what it truly needs. After all, it's the Holy Spirit who makes the final decision, guiding the church in a way we may not always see. Thank you, God, for our new Pope, and thank you, God, for the life of Cardinal Tagle, mga igsoon. So, man ito gikingon ba usahay mga kaigsoon? Ang gikinahanglan, dili mo'y ato ang gusto. Usahay, kini, no, mo, sa minitawa sa itong, okay, medyo nihini itong signal na napawang itong video. Usahay, no? Let's try to reflect. Well, wait no? Kung wata sa Infinite Radio, kung ma-online na bata. Okay? Usahay dunay panahon na ang pamaagi sa Ginoo dili mao ang atong gusto na resulta o gusto na output o gusto na outcome na sangputanan.
Because siya raman gyud ang mas nakahibaw magigsoon. Diha may reflect nato niini. Na diha na no, ang focus sa kalibutan si Cardinal Tagle. Udo ako kita siguro tan-aw ta na may ta si Cardinal Tagle pero ako kung gidinay akong kaugalingon ako ingon ayaw lang kay kibaw naman ta sa panghitabo ko diha mga kaigsoon sa mga past conclave na kung kinsa tong paborito di gid hinuon mga kaigsuonan ma-elect. So mo nang amay tadog dili in town i-promote or dili ba maka-focus nga tong Tagle ba? Para doon na gid ako sa tsansa. Bawo naman ta kay mga usahay or kasagaran mo ginamit mo. Ang katong paborito na may mupuli, dili gid mo makapuli. Di ba? Og tinuod gid mga kaigsuonan. Kinsa may nagtuo na ang naara sa likod ni Cardinal Tagle. Mo nag-ingon lang igsoon. Usahay, dunay mga desisyon na ang katong gusto nato ang katong gusto nato dili dito siya mao. Ang para sa atong panginahanglan. Di ba? Sometimes, natawad ako kayo, sometimes it is not what the people want, but what the church needs. So, pwede nimo na ma-reflect sa imong kaugalingon, no? Usahay, magampot sa Ginoo mga kaigsunan, pero dili na mao ang gustos or ang mas maayo para nato. Na magampo ka sa Ginoo niya pagman ang output imo naman ang isultidaan. Lord, tagay ko kwarta di Lord. Padag ako sloto di Lord. Humata kay bawo mga kigso dili di na mao, di ba? Di na mao ang para nato kay gibaw naman ta mga kigso, madato ka diha. Di nakakailag silingan, di ba? Mausabi mong batasan. So mahitabo di ka malangit. So kung di ka malangit, may impierno ka, dili na mo kung gusto nimo. So gusto ko na malangit ka, so di lang di ka datuon. Di ba? Usahay, na parehero pa nag-eleksyon, no? Kana nato pareho nang sigabot atong eleksyon ba? Usahay na yung mga popular kaayo na mga kandidato. Pero imong i-reflect kini bagi mga kandidatuha mo ba gini ang atong gikinahanglan? Mo ba din kandidatuha ang makatabang? Kining kandidatuha ba natong ibuto sa karong Mayo 12 mo ba gini ang makatabang sa atong kalisdanan? Sometimes you have to do that. You have to reflect, no? Kagahapon sa ningaging episode na to, nagsige na tag panawagan mga igsoon, try to reflect, try to meet, try to talk. Diha sa inyo mga permero pamilya, diha sa imong family, membros pamilya, istoryahi. Niya, kung may istoryahan nimong pamilya, doon na may consensus diya, unsay buhaton, o niya, mingon ta na, i-focus sa panginahanglan nimo o sa imuhang pamilya. Kay karon kining eleksyon, comparison magini, di ba? Ni anak man ta mga kaigsunan, no? I-focus, asa, unsay gikinahanglan nimo o sa imong pamilya. Try to talk sa imuhang mga anak, sa iyo kung makabutar na sila, of course, talk sa imuhang ginikanan, imuhang mga lulog lola o kinsa to medyo may unta na makaandam na mo desisyon. Istoryahay unsa may makatabang, di ba? O inana ta. Kay lagi sa ko nagikayon dunay panahon na ang kaning kinahanglan o kaning gusto nato or ang popular kanang popular na gusto nato, ang mga sikat na gusto nato, na mo alagad, but actually, dili sila ang angay para nato. Di ba? Muna'y usa sa reflection na akong nakuha ba? Akong nakuha magigsoon. So while waiting, wapa gyapon, wapa. Okay. Sige. Dire-diretso na ta. Sige, diretso ta. Okay, wala gyapon ang Infinite Radio. Kung naminaw man mo o nagtanaw man mo diha. Sige, inform lang ko kung naa. Sige, salamat kayo. Okay. Di ba? Mo na. So, katong lagi kagahapon, di ba? Kinsa may magtuo na ang next Pope naara day sa likod ni Cardinal Tagle, di ba? Muna lagi na a sort of a reflection na hindi ka dibuhi, dili ang popular. Sometimes ang popular dili dito magikinahanglan nato mga igsoon.
kundili based on needs. Based on needs kita, dili not based on wants. Okay? Yeah, ma-apply din mo si mong kinabuhi. Ma-apply din nato sa election karong 2025, karong Mayo 12, karong Lunes. Ma-apply din nato. Think of your needs. You or your family needs. Unsay panginahanglan nimo sa imong or sa imong pamilya. Dili ang wants, usahay ka ng gusto nato, kanang sikat. Muna atong gusto. But gi-demonstrate na, gihimo ng example ang Ginoo or ang Dios, naghimo na siya na sometimes ang imong wants dili dito mo'y makaayo para nimo. Di ba? Usahay mabutahan na ka kanang wants bitaw na gusto ko og mga material na mga butang. Oh, kaya na mga wants man na. Gusto ko na kanang unsay naa sa silingan, naapog ko, di ba? Kaya na. Mo man na. Mga materialis mo na. Oh, kung gusto tag for example, kung arita mga kaigsunan sa management sa usa ka syudad, mingon ta, unsay tuwa dito sa laing syudad, naapog ko. Bisag nagkalisod ang mga tao, di ba? Inana. Muna mga part, mga kaigsunan, mingon ta na, kinahanglan gid i-reflect. Mag-reflect kita unsa ang atong gikinahanglan versus unsay ato ang gusto. Kaya kana ra ba atong wants, kana atong gusto? Agoy, di ira ba ginamahuman. Pertig ng taasa. Di ba? So mo nang kinahanglan to based on needs. Unsa man ni mga plano, mga plataporma, mga saad sa mga kandidato na makatabang nimo ug sa imong pamilya. Di ba? Mo na importante mga kaigsunan. Sorry, i-try na to reflect. Matod pa ni Sir Carlos na nagtanaw ka na to sa YouTube. Ayuds na among Cardinal Tagle. Ni Digong kay wa man niya kondinaha ang war on drugs ni Diggs. I don't know. Di kay ko na bet imo nang opinion Sir Carlos. Well, ako na respetuhan. But yes, probably wa kita magkadungog og vocal opposition from Cardinal Tagle. But I don't know kung ari sa second nimong pag-ingon na naamong okay sa ang iyahang chance to be elected. I don't think so kay ang pag-elect nila sila ra man dito niya di man tanan nakaibalog unsang panghitabo Digong. Di ba? Di man tanan nakibalo dito mga igsoon sinitabo atong war on drugs Digong. Oh, mga cardinals tibok kalibutan represented dito sa conclave na po sila yung problema dito sa laing kalibutan. I mean sa laing places, no? Laing places diri sa kalibutan, no? Not na laing kalibutan. But salamat kayo Sir Carlos, salamat kayo. Noted sir, noted. Okay, Sir Ilod, Sir Joy, Sir Oding. Okay, good morning niya ninyo. Ay nag-PM na to. Sir, unsa na nitabo sa infantry? I don't know, no? Wa sa ko kibalog unsa basig brown out na pod lagi naglagawa bitaw ni brown out. Pero may man lang brown out tan. Ari gid tunong mga isuon sa ato ang programa. Okay. Direta. Welcome. Arita, disqualification cases. Di ay, na-shock na po mga, na-shocked. Na-shocked ko, no? Na-shock na po magigsoon, ha? Ang 4th District magigsoon kay mga wala kadasig ro na to. Ka-best home na, ka-best home. Di ay disqualification cases, gi-file magigsoon. Batox Mayor sa Ormoc mga kaigsunan, ha? Ang mayor sa Ormoc, ang mayora mga igsoon, nagipangita na ito, dugay-dugay naman natin nangita at mga kaigsunan. Mutunga malang ni mga igsoon, mag-file og mga kaso. Ha? At least ba sa online, social media ba, kadang public address. Di gani public news man news. Dili gani ni public address. It's a part of the news mga kaigsunan. Matod pa, si Mayor Lucy sa Ormoc mga igsoon nag-file disqualification batok ni Kerwin. Kibalo man tana. Pero di apoy lain, medyo init-init pa karon lang kahapon.
or at least sa nadawat sa mga pamantalaan, di uban mingon 12 hours ago or 14 hours ago, 18 hours ago, ang nakalabay meaning kagahapon, nag-file na pud og disqualification case kuno ang Mayor Sormoc versus Ching Veloso og Mayor Bernie Tacoy. No, kuno ni mga kasuha kuno mga kaigsunan. Disqualification DQ. Kuno mga DQ cases mga igsoon. Batok sa mga nagkalain-lain na mga kandidato. Pero daghan na ng utada mga kaigsunan. But first, let us establish ato sang this na tubiyaan. Okay? Ari sa ta para makita ninyo mga igsoon. Okay, para makita ninyo katong kaso ni Kerwin ako naman tong kuan ninyo karita diri sa disqualification case nagi-file mga kaigsunan. Ako ipakita ninyo. Okay, para doon nga tagbasa kay bawo naman ta diri sa to ang programa mga igsoon. At least doon nagiti mabasa di gini radyo laway mga igsoon, radyo ba nya antena laway. Patasaan na ibaglaway ba? Okay, dire. Separate disqualification cases were filed with the Commission on Election by Ormoc City Mayor Lucy Torres Gomez against former representative and former Justice Vicente Sofronio E. Veloso III, who is running for representative of the 4th District of Leyte, and matag of Leyte Mayor Bernardino G. Tacoy, who is seeking re-election. Okay. The case is the ground of petition for disqualification violate Section 68E in relation to Section 261E of the Omnibus Election Code. Ang pasabutan ni 261E, threats, intimidation, terrorism, use of fraudulent device or other forms of coercions in a person who directly or indirectly threatens, intimidates, or actual causes, inflicts, or produces any violence, injury, as evidence in Tacoy case video that he posted, viewed 9,900 times to date, was presented. Mga na. So, video. Ang ilang ipresentar sa mga igsoon. In the election, it doesn't matter. It comes down to bloodshed. Bloodshed. If that's what you want, but let's commit to serving the people better. But in the coming election, if you want to take matag of blood will spill if you provoke me. Okay, direport sa kaso file versus Veloso, ang gamit sa Facebook. So, this is what they need to remember, because I'm just putting the devil to sleep inside my body before I use to go to Mass daily. But don't make any effort to awaken the devil. And if the need arises for me to kill, I will kill. Okay. Sa may tanaw ninyo diha mga kaigsunan. Sa may tanaw ninyo. Akong tanaw ni part man is discussion, diskurso ba? Di ba? Kada ba nag-discuss ka, nag-diskurso, pa karon ko discuss, nag-diskurso ko. Yan, doon na tayo sometimes na-emphasize nimo imong punto, Mugamit ka mga kaigsunan ng mga pamulong na to put emphasis sa gusto nimong ipaabot. But actually, dili na ang literal na meaning sa imong gisulti. Di ba? Naman na. Ay, sus, nakalimutan na kayo. Kita ko. Di ba? Naman na. Manghitabo mo na nato. Nakaisulti ba para gusto nimong ipaabot gud ang imong punto ngadto sa imong istorya, labi na kani ato sa daghang mga tao nagistorya ka. Okay, niya do na kay punto na gusto nimong ipaabot ngadto nila, usahay mo gamit ka o mga pulong mga kaigsunan na imong pagpasabot sa mga tao na muni ang gusto na kong punto. For example na dipinsahan gid nato ang atong kagawasan. Di ba? Manginana ba?
or punto na to na kinahanglan ipadayon na to ang serbisyo. So gusto nimo pahimugatan, mugamit kag mga pulong, mga igsoon, that will give emphasis sa imong gustong ipaabot. But actually dili na siya ang literal na imong gipasabot. Di ba? Na mga hitabo na ginana mga igsoon. But again, sa ako nang gikingon, tanang tao doon na may katugod pagkiha. Diba? Tanang tao doon may muni ang tanang tao doon may katugod na mukiha mga igsoon. So, well, katugod po nas mayor sa dakbayan sa Ormoc mga kaigsunan na mukiha. Sama ra po na doon na po siya pwede po siya kihaan. Diba? Now, sa side pasenter ni para mabalansi na to mga igsoon. Direta mga kaigsunan sa side naman po ni former congressman, former Justice Ching Veloso mga igsoon, kauban si Mayor Bernie Tacoy. Check na to. Kung doon na ba latest mga kaigsunan sa ilahang kining mahitugod sa pag-file matud pa og kaso ni Lucy Torres Gomez. Ato sa ako na ipakita lang sa ninyo before ta mo larga ta sa to ang mga opinion mga igsoon. Ako sa ipakita ninyo para kaingon mo na dili ni ato ang mga kaigsunan but na istorya. Para makaingon mo mga igsoon na dili ni tinumutumo na nato kundi agit basyanan. Arita. Dirita mga igsoon sa statement. Okay, makita na ba sa screen? Wapa. Ayan, medyo statement mga kaigsunan gikan ni Mayor Bernie Tacoy mga kaigsunan in relation sa nabalit na doon na kunoy gifile si Lucy Torres Gomez batok ngadto kang former Congressman Cheng Veloso and former Congressman and former Justice Cheng Veloso and together with Mayor Bernie Tacoy. Okay, ako pakita ninyo ang statement naman po gikan ni Mayor Bernie Tacoy mga igsoon. Mo pa may akong nakita na statement. Okay? Mahitungod ni ining allegedly gifile na kaso. Okay, atong tanawon. Atong huwaton mga kaigsunan. Okay, wait. Wala makita. Wala makita dire. Okay. Screen. Okay na. Tanawa. Nakita ninyo? Ayan. Okay, nakita na ninyo. So far, mo pa niya akong nakitaan mga kaigsunan na statement, nagibuhian, may tungod nining kaso mga kaigsunan. Kuno. Mingon ko kunogod. Nga nung mingon magkukuno. Kadiyot ako nang ipasabot ninyo. Pero ato sa nimbasahon, kadiyot. Matot pa mga kaigsunan, nining sa Facebook ni Mayor Bernie Tacoy, mato pa sa yung statement, we have not formally received any alleged petition. Okay? Any alleged petition for disqualification filed by Ormoc City Mayor Lucy Torres Gomez against Court of Appeals Justice Vicente Ching Veloso III and myself before the Commission on Elections. While this is clearly politically motivated, we are prepared to answer any legal actions that may be brought against us if this is the price of our commitment to safeguarding the people from evil doings and protecting the peace in our municipality, then so be it. Ligon statement ni Mayor Bernie Tacoy na kabantay mo mga ison anda mong tagana. So nga nung man gibutang madiri
alleged petition. Because wala man sila'y nadawat mga kaigsuunan na kanang giingon nila bagay-igsuon na official. Kanang official na mga dokumento, nagipasakaan sila og disqualification na kaso. Alangan mag-file dito disqualification na kaso niya, dili sila pahibawon. Yung man na pwede. Nag-file ka ni kag kaso, pahibawon gini mo itong gi-file ni mo kaso, kaya na may due process. Hindi mo na bahay mo. Morning. Dagan ang utanan ako, no? Dagan ang utanan mga kaigsuunan. Sir, unsa man ang kasuha? Ingko tayo sa, wa magkukita gyud og dokumento about ang kasuha? Yeah? Kanang giingon nila na kasong gi-file kuno sa mayor sa Ormoc, batok ni Congressman Cheng Veloso, batok ni Mayor Bernie Tacoy, wa magkukitaan ng mga kaigsuunan. Naa ba na? Naalagi report? Naalagi balita? Pero kanang report balita, di man na mao ang aktual na kaso. O siya akong ipasabot ang mga igsoon. Sama sa statement ni Mayor Bernie Tacoy, ningon siya, wala sila'y nadawat. Wala sila'y nadawat. Sa ako nagkikaingon, alangan magkaso-kaso na ka dito, niya ang katong imong kaatbang dito, dili pahibawon dito kung sige kaso ni mo. Siyempre, pahibawon dito mo. Ha? Kung gusto ka mapaspas ang kaso, i-file mo dito. Wala tagay copy. Ikihatod sila mga opisina. Di ba? Pero, matod pang Mayor Bernie Tacoy, siyang statement, wala pa sila yung nadawat. So, basically, kung wala yung nadawat mga kaigsuunan, ang gikasuhan, technically, wala pag yun na kaso. Kaya alangan, nagisa, ako nagkikaingon, alangan man sa dito, magkaso-kaso lang ka, o niya, dili ni mo hibawan ang katong imong gikasuhan na di aday, isumbong ti ka, ikasuhan ti ka. Mo may nakabutang diri sa statement ni Mayor Bernie Tacoy. Nakita man ninyo bagigsoon. Namatod pa, wa mami nadawat official na dokumento na nagkahatag og kamatuoran. Niyan ang giingon na dunay kiha. Okay, doon na lagi mga gipang site, mga kaigsuunan na balaod na lalapas. Okay? Section 68E in relation to Section 261E of the Omnibus Election Code. But again, it should be the actual documents, complaint sheets. Di ba na makita di mo? Nandun na gini ay mga kaigsuunan na giingon na kaso. Until now, wala pa. So, kung wala pa, watay mahimo, ma-consider na nagwala. So, madin lang hitabo aning atong naso, kaso-kaso rin, pwede rin usara ka partido mo file og kaso niya, desisyonan. Layo pa, mga igsoon. So, huwat lang ta. Kaya wala man, wala. O sa may matubag nilang, wala. Basta doon ay balita na nag-file ko, no? Now, di ay lang pangutana. Ang pangutana yun sa mga Ormocanon karon mga kaigsuunan, unsa magiging dapat unahon? Unsa may dapat unahon sa mayor sa dakbayan sa Ormoc mga kaigsuunan? Kining pag-file og mga cases mga igsoon, batok ni Kirwin, batok ni former Congressman, former Justice Cheng Veloso, batok ni Mayor Bernie Tacoy, o kinsa pa nang ipang-file ag kaso niya. Na pa ba? Wana? Kana pa ba? Na posible pang na mo sunod. Daghan ang nangutana. In fact, muna na asa to ang title. Unsa may dapat unahon sa mayor sa Ormoc mga igsoon? Disqualification cases versus issue. Mga issue. Unsay issue sa Ormoc ang dapat unahon og tubag sa mayor? Dapat manin daghan na mga kaigsuunan. Issue may tungod sa Urwasa. Ang Urwasa mga kaigsuunan na mag-agas diri, usahay mo agas, usahay dili. Kung mo agas magani, usahay tinaw, usahay kape, usahay, kada gitawag nila color Milo.
Kung dili man color Milo, mingon po ng uban, doon na po yung mga tagak-tagak, sir, na magimok-imok. I don't know kung sa katinood ng inyong nasaksiyan, pero ako nang ihatag ninyo, kamo diha ang muhukom, ha? Na, tinuod ba ning sitwasyon sa Orwasa? Ha? Tinuod ba? Muna, moingon ta mga kaigsunan, angay ba na unahon ang mga disqualification cases na i-file karon sa mayor versus sa kining problema sa Orwasa? Angayan ba na unahon sa mayor sa Dakbayan sa Ormoc ang mga disqualification cases na ipang-file niya kaysa issue about panglawas sa Ormoc City Hospital? Ano mga pangutana? Angayan ba unahon kining disqualification cases nagipang-file sa mayor sa Ormoc versus mga kaigsunan sa issue pangutana mahitungod sa unsa may gibuhat sa imong chief of police dito sa Albuera? Unsa man nahitabo ngano na disqualified siya? Unsa may nahitabo ngano na filean og kaso ang mga kapulisan sa Ormoc City og illegal possession of firearms? Di ba? Dapat bang unahon ang mga cases, disqualification cases sa mga lugar? Ha? Nadili gani sakop sa Dakbayan sa Ormoc. Anyat ikaw na mayor mga kaigsunan, wala ka makatubag sa mga pangutana about sa ghost employee nimo diha sa imong City Hall. Kaya gipasangin lang man ka na doon na kay ghost employee. Doon ay dokumento na gipangpakita. Ngayon ba? Muna mga pangutana sa mga Ormocano. Ngayon ba sir na mag-file og kaso kung naa maganig kaso nagipang-file mangigson ang mayor sa Ormoc ngadto sa mayor sa Matag-Ob. Nadili man in taon ang mayor sa Matag-Ob mo'y importante niya karong eleksyon na kay siya nagpapili man pagka mayor pero dili sa Matag-Ob. Na sa Ormoc City. Pero ngano nangabot man kag Matag-Ob unsa may concern nimo murag wala na ka sa focus. Inani ang dating. Inani ang murag wala na sa focus ang mayor sa Ormoc. Or not only na wala sa focus but medyo out of line. Out of line na kaayo. And then mubarog kasi yung tablado because you want to be elected. Gusto ka magpapili og balik. Ano, dili na ka makita. At least sa mga online or sa mga balita o kining doon ay mga pangutana, mga rumukano, dili na ka makatubag. Ang na-focus na lang karon na doon na kay gipang-file na disqualification against somebody from Albuera, not Ormocanon. It's not concern ba na sa mga Ormocanon, mga igsoon? Yes, probably concern ni mo as an individual. Imuha ng concern, so pwede ka may dautan na hinuna na. But then again, the question, magpabilin, mo ba ni angay unahon kaysa mga issues Dakbayan sa Ormoc? Issue about ghost employee, issue about hippie, hippie mga kaigsunan sa traffic, nangulata sa iyahang kining miyembro na traffic enforcer. Kung sa may update ato, nangita mga Ormocano, kumusta man to? Because paglapas matos tawhanong katungod, nawala lang, wag itay balita. Not even a single kumusta coming from the mayor of Ormoc niya itong maong traffic enforcer na matupag guso ko no, igo ko no, sa nabalik ito or nabaw kung sa bato ni hitabo. Lisod o ginahawa yung tao ng mga enforcer. Doon nakabati ba ta? Nabati mga balita na nadugunggan ang nakita bagigso na ato dito ang mayor bagigso gikumusta ang katong na hospital na enforcer. Kita kadungog, ta kabalita. Kita kitag pictures. Doon na bagay niya, nangumusta ba dito ang mayor sa Ormoc bagigsoon? Wala. They issue about sa Ormoc City Hospital mga kaigsoon. Gyapon tay mga pangutana. Kaya lagi ko no, I don't know kung sa katinon, medyo na ko no na focus ang mayor sa Ormoc mga igsoon because medyo busy. Kaya busy kayo sa kining gitawag mga igsoon na pag-file og mga disqualification na kaso. File og disqualification na kaso. Batok ni former Congressman, former Justice Ching Veloso.
Dili man na nimo kaatbang sa politika. Ha? Ha? Asa man ang congressman o ang imong bana na mo'y kaatbang ni Congressman Ching Veloso? Ha? Siya may dapat, kung may tungod sa doon na intimidation, naghihimo mga kaigsunan. Si Congressman Ching Veloso. Oh. Although, sa ako nang ikaingon, bisag kinsa man ining kalibutan na pwede ba makapile og kaso mga kaigsunan. So, maging mo kapugong mayor sa Ormoc mga kaigsunan. Ba't ang mga Ormocanon, nangutan na. Unsa naman yung pagkaunsa? Nawala ang atong mayor. Murag nawala mga kaigsunan siya sa original niya. Asa man, murag out of line naman kayo. Hani, kaso kuno. Kuno ha, kaya magigukitag dokumento. Kaso kuno versus sa mayor sa Matag-o. Ang nag-file mayor mga kaigsunan sa Ormoc, kung sa may labot. Kaya na-intimidate kuno ang mga tao sa Matag-o. Dili ba dapat taga Matag-o ba mo file og kaso batok sa mayor? Kano sa nabalhin na ba ang mayor sa Ormoc ato sa Matag-o mga kaigsunan? Kina ako pangutan na rin ako, Diba? Di ba doon naman ay kontra, doon na may kaatbang, si Mayor Bernie Tacoy dito sa Matag-o mga kaigsunan. Sa nawa siya kita dito sa gigingon nakitaan ni Mayor sa Ormoc. Unsa man ay mga kaigsunan? Unsa man nahitabo sa Ormoc? Kini ako mga pangutana na di mga kaigsunan, pero muna giingon mga kaigsunan, grabe na kayo, mura na out of line na gid kayo. Intimidation, terrorism ng mga pasangil, batok ni Congressman Ching Veloso in relation sa katong kaso lagi na giingon gi-file sa mayor sa Ormoc. Section 261 sa Omnibus Election Code mga kaigsunan. Kana congressman ang gidaganan. So dapat ang congressman nakaatbang, mo file din ng maong disqualification case kay mao lagi ko no. Kagubot. Although mingon ko dili man gid nasakto, dili man nasayop kay pwede man gid makakaso bisag kinsa nato. But then again, sa ako nang gikingon, how come ang mayor sa Ormoc mga igsoon nihimo ana? Di ba? Di ba dapat ang kaatbang ni Congressman Ching Veloso umihimo? Same ngadto sa Matag-o mga igsoon. Same dito sa Matag-o. Hisgot man og na ako noy kahadlok sa gisulti sa mayor mga igsoon in a video na ako na video. So dapat taga Matag-o dapat mo file og kaso batok sa mayor nila. How come dili taga Matag-o mga igsoon, di ba? Nga naman, unsa may business sa mayor sa Ormoc ngadto sa Matag-o Leyte mga igsoon? Unsa man ang iyang personality? Unsa man iyang standing? Nadili man siya taga Matag-o Leyte. Ang mayor sa Ormoc, nagmayor man siya sa Ormoc mga igsoon. It means taga Ormoc siya. Otherwise, gusto siya mo balhin ngadto sa Matag-o. Although again, way labot ang kaso. Sa ako nang gikingon, kanang bisag kinsa man, pwede yung tamong kaso. But ang gi-question nato mga kaigsunan, ngano na ang Ormoc, mura magnabiyaan, o niya nakafocus na lang mga igsuon ngadto sa uban ng mga lugar ang mayor sa dakbayan sa Ormoc. Muna ang pangutana. Muna ang pangutana mga kaigsunan. Kay lisod magid. Lisod. Hunaon. Tuwa. Kadungutan nag-file og kaso na. Katong gi-file ang kaso batok ni Kirwin kuno mga igsoon. Kay gihulga ang iyang bana mga kaigsunan. Sige, kay bana man to nimo. Sige kana. Pwede ko na. Again, may katungod ang tanan na mukiha. Sama na tanan, pwede po ikiha. Munang, lisod kayo hunaon mga igsoon. Hadi ang Ormoc City. Medyo na-deprive sa attention sa mayor mga igsoon. Muna ako nakita. Na-deprive, nakuhaan, nakibangan. Di lang kumingon, nakalimot, kaya basig sakit na gikaya na. Di lang kumingon, nakalimtan. Sakit na gid siguro kaya na. Musulti ko na, pero di lang ko musulti na.
Ang ako lang medyo nawagtang sa focus. Ana lang, di ba? Medyo dili kayo sakit. Timbang-timbangan na ninyo. Himo aning part sa inyong mga group discussion in relation sa umaabot na eleksyon karong Lunes pohon. Timbang-timbangan din ninyo. Kaya di ay mga panginahanglan sa mga Ormocanon. Kamahal sa kuryente, kamahal sa bayranan sa tubig, kamahal sa mga palaliton, mga kaigsunan. Problemas panglawas, watay Ormoc City Hospital, sirado until now. Kining mao mga seryoso na mga panginahanglan sa mga Ormocanon. Dapat man natong tubagon. Dapat man natong i-address. Dapat man nato mga kaigsunan tagaan og explanation ng mga Ormocanon ngano og unsay mga gusto nilang buhaton nining mao mga problema. Unfortunately, kining mga disqualification cases mo ni ang atong nadunggan. Mo ni ang ato ang nabalitaan. Mo ni ang ato ang nakitaan sa ato ang mayor sa dakbayan sa Ormoc, mga igsoon. Siguro angayan niya to explain na iyaning obligasyon ngadto sa katawhan sa dakbayan sa Ormoc to explain unsa man kining iyang gipangbuhat na dili man ni part sa iyang official function isip mayor. Unsa man? Nag-leave o absent ba siya? Nag-leave ba ang mayor sa dakbayan sa Ormoc, mga igsoon? Medyo leave na sa ko, leave na sa ko. Di lang sa ko magmayoron. Di lang sa ko nag-file kog leave of absence kaya nga naman di ko gusto na mabahin ang akong una-una. Naada ba? Mga mga kaigsunan, mga ka-best home. Na gusto kong timbang-timbangon ninyo ni makadaghan. Na yung mga nanguntangutanan ako, sir, si Congressman Richard Gomez, doon na ba'y kaso na disqualification? Duha. Ako naghihiskutan kagahapon. Di ba? Nakadungog mo? Gifile na disqualification cases, mga ison. O niya, kung wa mo makalimot, doon na po'y another disqualification case na gifile batok si Congressman Richard Gomez karon sa una ang katong pagmatot pa allegedly pagpakatap ni Gomez og fake news. Di ba? Mas nauna pa gito. Pero iatras pa ginato, doon na pag kaso, not disqualification, but a case of a criminal case na gifile. Kato bitong, may tungod atong Nunez. Di ba? Mo to? Huwag ko correct me if I'm wrong, Correction nilang ko ninyo. Kung sayop ko baga case, So, mingon ta na, murag dagan-dagan gining kaso ron mga igsoon giatubang si Congressman Gomez. Murag dagan-dagan gini. Mao ba ni ang rason na ganong video si mayura na lang sa Ormoc ang nipadayon mga kaigsoon pag-file og mga kaso? Mao ba ning hinungdan kay murag busy na kayo ang congressman sa pag-atubang siyang kagalingong mga kaso? Medyo ako ano ra ba po tao ra ba po na kapuyon biya. Diba? Tao ra biya po kapuyon biya na mga kaigsunan. Yung utana, kumusta si Engineer Viuli Cudilia mga igsoon? Mo ni ang gusto na kong salamat sa nag-PM din nato. Ako pahimugatan mo ni. Ang mayor sa Ormoc mga igsoon nalukop og file og kaso sa ubang mga lugar mga kaigsoon sa ubang mga kandidato. But sa iyang kaatbang mismo na si Engineer Viuli Cudilia wa mga igsoon kaso na na-file. Nga naman wa mangyud mga kaigsunan. Wa mangyud sila karon mga nakita bagay igsoon. Angayan na i-file na kaso batok ni Engineer Viuli Cudilia. Pero, wata kay ba na Biyernes pa mataron, basig na pa iyapas. Pero, Sabado naman. Pero kibaw naman tamang igsoon. So, nagpabilin mga kaigsoon, nagbarog. Si Engineer Viuli Cudilia wa matayog. Diba?
Ha? Atod pa ni Susu. Brad Yudes, unsa man tong gibasa ni Kiril kagahapon nga tuan naman daw si Richard sa balay siyang assistant matog. So man na balhin na din balay ang mga kaigsunan. Na mga kabestom, akin na ito pakutan na mga nga tuwa. Sama ko ni mo sus. Diba? Ang utana sa kong unsa ba natin katinuod? Brad, wa na namingaw ang payag, pero wa tubag ang orwasa, etc. Mga isyo, disqualification case ang ipanghimo. Muna Sir Bots na matod pa video na busy di ay file disqualification. Ako kita nila Brad murag gisantil mo. Gikan ni Red, mingaw man kaayong pikas sa Ronseryon. Grabe dyan kayo ka-silent, pareho na ni sila. Ampo ta na Red ha. Ampo ta na. Ampo ta og magbabinantayon kita. Lisod kini mga kaigsunan. Lisod kaya na mga inana, mga kaigsunan. Ampo ta, dugangan. Kana makabantay ka na medyo hilom kayo. Dugangan na tog ampo. Nadili in taon magmadaugon ang puwersa sa mga dautan. Kana manginana mga sitwasyon bitaw. Lisod kina magiging unang mingon ta na dugangan na tog ampo na ang puwersa sa mga dautan dili gyud magmadaugon mga kaigsunan, mga kabest home, mga classmate. Muna Red, dugang ta ampo. Simba ta. Kay Bernis matakaron, Santo Niño ron adlaw mga igsoon. Simba ta mga kaigsoon, kung kaya na ito mo simba mga igsoon. Mga misa ron, hantod pa niyang alas 6, wako masayo pa. Dungangan na itong ampo mga kaigsoon. Kay perteging mingawa mga igsoon. Muna, na akong ikaingon, kining ato, puros na ni mga pangutana, pwede rin tubagon anytime. Ganito tayo mga linyas telepono diyan. Tayo cellphone 0912-885-8531. Permin ng gadagan sa ubos itong programa. Para makita agad mga igsoon. Luga mga pangutana, anong wala tayo live? I don't know, to be honest. Wa ko balita Maybe brown out na po. Wala gina. Sa amin, mga pangutana, anong matiming gini brown out sa itong programa? Unang kamo diha na nagtanaw na to, ayaw gi mo kalimot og follow. Inig-follow ninyo doon naman ay default or see first. At tugid sa see first para anytime doon natin broadcast kay kani. Di na tas kulbahin na Bernes, Sabado, Domingo going sa Lunes. Morning kulbahin na mga igsoon. Muna mingon ko ninyo dubliho na to atong pagampo. Iampo ko, iampo punta mo. Iampo na to ang mga kandidato. Di matagustog na mahitabong mga dautan, mga kaigsunan. Ang atong hapsay, ang atong eleksyon. Diba? Muna atong gusto, hapsay, malinaon, kasaligan, raway mahay. So muna atong ginang ubanan sa pagampo, mag-igsunan. Matapang GJ Yunson, naabot pag yun sa 3rd District o pangampanya. Gundod ba yun? Maolagi. Naabot na ang mayura sa Ormoc sa 3rd District, mga kaigsunan. Apan ang mga pangutana na nahabilin diri sa dakbayan sa Ormoc, nagpabilin. Wagid matagad. Wala daghang mga utana, unsa magyud? Unsa may priority sa mayor sa Ormoc, mga igsoon? Unsa may ang priority? Naka-focus pa ba siya sa service? Kay di man pwede. Yes, naalagi eleksyon. But of course, kinahanglan ang mga services sa gobyerno, kinahanglan mo padagay day, maabot po nila. Mo bitaw na atay pangutana about Urwasa. Ang Urwasa, mga igsoon, doon ay mga daghan kayo na doon ay mga lugar. Mingon na to, PM na to, wa iagas. Kana, angay man na tubagon. Angay man na tubagon, mga kaigsunan. Doon ay agas, lahi na color sa tubig ang mugawas. Angayan man na tubagon. Immediate mo po na. Dili gani ka mga igsunan. Awa gani kay tubig. Mabaho mga.
Ha? Mo ni mga kaigsunan. Muna na ang pangutana, disqualification cases mo ba ni? Ha, ang dapat unahon sa bayor magigson o sa issue. Gani question ganini, unsang issue sa Ormoc ang dapat unahon og tubag sa mayor? Ha? Unsa maginang pinaka-issue mga igsoon? Kay diri, daghan na hatag sa pag PM na to. Usa gid sa mga issue diha pinakadako gid kini yung oras sa tubig mga igsoon. Muyon mo sa dili, uyon mo dili. Tubig. Ha? Pinakadako mga kaigsunan. Bubita na mingon ko, mo type lang ka mga kaigsunan og orwasa diha sa Facebook, labi na nakakasaormok mga igsunan niya, majority magina or sa imuha mga friends puros gina taga-ormok. Makita din nimo, doon ay problema sa orwasa. Ano ka ng problema ha mga kaigsunan? Ikinahanglan man na. Di man na pwede maghuwat-huwat lang sa tayo. Guman eleksyon ha? Di ba? Unfair kayo. Unfair kayo sa mga ormokanon. Imong ipahuwat. Huwat lang sa ta. Di ba? So, wa ko kita og maubagin na ang nahitabo. Pero mo na na-feel sa uban. Again, sa mga nawina na to, ako gina-qualify, you can correct me if I'm wrong. Because as far as sa ako ang nadungog is concerned, allegedly, medyo nawala na gyud sa focus ang mayor sa Dakbaran sa Ormoc. Because naamagod siya yung mga issue na nakabinbin, na si issue clarification na dapat tubagon. Mamagod ang nahitabo. Na may mga issue dapat tubagon, na mga issue dapat mohatag og assurance. Kumusta nga itong peace and order? Sa Dakbayan sa Ormoc mga igsoon. Kana, mga butang nga mga kaigsoon, ang ngayan man na. Namuhimo og pagtubag mga kaigsunan ang mayor. Di baga, reaksyon gikan ni si Alfred. Serious interview sa DYRG si Mayor o Congressman ni comment ko. Ingon ko nice interview, nindot unta o pa-interview po sila sa Best Home Radio o Infinite Radio Villaba. Dunay nitubag na dili man daw radio station ang Best Home Radio. Wala daw na frequency. Mo lagi sila Alfred, no? Nadugay naman na. Last year pa na katapatan kita pa gani nang hinagad og debate, kinumdum ka na. Debate atong highagad na niya ang tubag, di naman ako na legitimate radio. Kay sila lagi ko na legitimate na radio ko. Muna di kuno sila musukol kay legitimate mo sa mana. Mura na boxing. Kanang kinahanglan katong professional fight, kinahanglan man naglisensya. So mga boxing na mga lisensyado, muray akong di pa interview na. Kita, sige naman ta dire. 0912-885-8531. Pwede rin katawag. Di, sa kadlaw, sige tawag-tawag. Isa itong mga numbira, bahala o rin mo diha, mahurot ninyong load or bahala mo diha. May magkanarang cellphone akong gidala na dili ko, mangita ko rin, may cellphone rin karaan, kari akong dadoon, bahala mo diha, mahurot, mapudpod inyong tudlo. Sige tinawag. Sige tawag, di mo tingog. May pamutingog na lang. May pamangutana. May pag-comment. Di ba? Kada bang, maklaro, gini mo ba na sa kasing-kasing ba, medyo nagbukal-bukal lagi yung kasuko, bitaw? Ang ilan lang buhaton, gadi man sila, gadi man yun. Ay, di, ili, sulti, ang ito mo, ako ginabalik-balikod, gini nyo. Issue for issue lang, ay, di, yun mo barog. Napay daghan diya. Ako nasugatan kagahapon. Usa ka account, ang tanan na to na mga real, katutunan namin ito yung mga issue na to, gipang tubag-tubag niya mga issue niyan, Tagalog-Tagalog, ano ngay? So kita lagi in town, kay tanaw na to, basig Tagalog siguro. Tubag-tubag puta sa itong, yung konti ng natin na salita, no? Yung konti lang. Pag humandiri sa Pikas, nagbinisaya. Pingon po diri sa Pikas, hindi daw siya taga-Ormoc, taga-Mindanao. Ay ko still lang. Kaya lang ako atika-tika diyan. Tinuod ng pag-istorya, dili kabarog ang tanan na argumento mga kaigsunan
pasa gilabay batok mga kaigsuonan sa one or more political party. Tinuod gina. Usa dito, gisendan ko about Kerwin ko do na gi-interview ko do na naghatag lagi ko og kwarta ngadto kang undo ko dilya. Iklaro man tong Kerwin ko na fiesta. Giklaro man to na fiesta sponsorship. Kunya kana fiesta sponsorship dili man na kay sama gud karon ko na fiesta committee, di ba? Fiesta giklaro niya. Si pagtatanawa ka na kuno si Engineer Billy Cudilla kuno illegalista kuno kanimo ni si Ondo nagdawat bla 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 sendan ko video link. Unya akong gitubag mga igsoon. Naa man na si Kerwin karon. Gawas nun man na. Atong panahon na dito siya sa Kongreso, dili man siya gawas nun dito. Karon gawas nun man na. In fact, naaman na nang hagad man nag-interview sa giingon ninyong legitimate media. Di ba? Nganong dili man niya interview si Kerwin, nganong di man mo adto ng legitimate media kuno sa Ormoc. Nagiakusahan na miyembro sa Ghost Fighter. Ghost Fighter, Ghost Collector, Ghost Employee. Giakusahan mga kaigso allegedly Ghost Employee. Allegedly, mga kaigsunan, mga ungo sa Ormoc City Hall. Doon na may separate accusation, ana. Nganong mamanaadtua sa mga legitimate radio diha sa Ormoc? Kanang giingon nila na legitimate kuno na radio, kaya naa kuno diha mga kaigsunan na mga legitimate na media. Ngilngigraba ko no kaayo kay seminar ko no magigsuon gamit ko no stilan magkailar ba ko maestra ita man ko go down sa inana bang klasiha ba pero sa igod na bang masubraan pod ba makaingon biya puta na stilan ay pag di ta kailan. Di mangota mang inaanagot kay wa mo gutay padulungan ng inana makadaot man na makasukong Ginoo ana magigso. Usahay na kinahanglan po ng punto ba para makita po na usahay kinahanglan mo witikon ba bro bata pa na witikon nimo gamay para maka-remember ita sahay mo gilapas na ko. Di lagi ko no legitimate media kay lagi ko no radyo nya naman ta sa Infinite Radio sabi nila Infinite Radio di ay di na legitimate media, di na legitimate radio station. But the point is, it's not about whether you have a frequency or your a radio station. The point is, ang question, ang pangutana, ang topic, legitimate ba? Legitimate man ang mga question, mga topic na itong diskutan. Ganong mutago magka sa legitimacy sa usa ka kinahanglan na mag-radio station gid ka. Mura kag nitago ka sa ilawom sa palda sa imong asawa. Di ba? Mura kag gapalaban mga kaigsunan. Tago ka sa legitimacy sa imong radio station. Sama na ang tao no. Mahog na ang legitimate radio station di mo sukol sa gitawag nila illegitimate nga naman because di maginagkabarog isyo sa hospital hay naman naron ilang gisaad na site development plan hay naman na wala send na ko diri. Ako ipakita. Ako pa voluntary. Sige, isend na ko diri hain ang inyong site development plan para ako mismo ang mo-announce para makahibalo. Kay diri sa to it's a voters education program. Mag-mention man tag ODT, mag-mention man tag Ormoc one Ormoc political parties, naatay mga presentation about duha. Sa duha. Yan you try to compare. Ina naman ta. So hain man na Ormoc site development plan
sa Ormoc City Hospital. Gisaad man na. Wa pa gani may human ang eleksyon, wa katuman sa saad. Karon ingon man to karon, di ba? Dili ba to karon ang giingon? Nag-mention og karon pero wala year. So pwede ra. Sige. Ako, I stand corrected. Pwede ra di ko no kay wa man ko gisulti ko no. Kanos sige. So pwede ra di. So ako na lang ihatag sa mga Ormocanon. Sige, kamo na lang diya sa Ormoc kung sa'y tanaw ninyo. Igna lang ko, i-comment lang sa ubos. Kung sa inyong comment mga kaigsuunan. Orwasa. Issue sa Orwasa. Nga, sa kadugay ng panahon ng ulikta kag mahal, tapos ang kung imuhang serbisyo, mura gihapon mga igsoon. Unsa man na klasiha sa serbisyo. Now, again, these statements, kining mao mga observation, kining mao mga question, pwede gini i-challenge here sa ato ang page. No need kag frequency, wala. You can challenge. Kung mahadlo ka mo storya, pwede ra kayo i-text. Diba? Kung mahadlo ka mo storya, pwede ra kayo i-comment. Kung mahadlo ka mo storya niya, gusto ka na ako lang makakita, kay di ka gusto mabasahan sa uban, kay mauwaw ka, pwede ra ko i-PM. Now, kung gusto sa ka na magdungan, ang ilang-ilang ingon na legitimate radio o ang ato ang mga kaigsoon ng Best Home Radio, magdungan ta. Pwede gihapon, sugot gihapon ko. Diba? Invite ta lang ko anytime. Wa man. Wa nahitabo. So, mingon ta na, kinahanglan ito, mag-legitimate. Issue for issue. Diba? Debate. Gusto ato sa plaza. Plaza? Kadaghanan na posible mahitabuan ng plaza? Bago pa magani nahitabo ang pagpusil kang Kirwin Espinosa? Mag-isgot og debating plaza? Diba? Debate, ato sa plaza. Ngabot maganing pulis sa Ormoc ato sa Albuera magigsot unsa nakakuadto gid sa plaza sa Ormoc. Way naa sa tarong na panghunahuna na mosugot anang plaza debate oy. Ang atong gipresentar na format is online. Para bisag asa ka napita mga kaigsunan kung gusto ka. For example, ang ODT, gusto sila adto sila sa fencing building para makita nila, di kan showcase. Pwede nila mapakita kung sa kanindot ang ilang fencing building. Pwede kayo. Online man bisag asa kas tibuok kalibutan, pwede basta pwede ra gadig cellphone lang ta mga igsoon. Cellphone lang. Pwede kayo. Pero wa magid na may tabo. Nga naman. Legitimate, stilan. Hadlok yun. Hadlok kakak. Huwag yun ang istorya ha. Ako ang observation ha. Di kan challenge sa akong observation. Diba? No. Pwede rin sila mo himo mga kaigsunan o pagnigar. Mingon sila, dili pwede. Or di kan clarify it here sa atong program. By calling us. Pwede kayo. Anytime. And anybody can correct me if I'm wrong. Because everything na atong gihisgutan mga kaigsunan na may iton, it is alleged. Because the people na nangita og tubag, ningon ta mga kaigsunan, murag inani mga nahitabo. Allegedly na hadlock mga kaigsunan. Di ba? Sa pailain dira, nailinya sa punggos unsa na. Wa ko kabantay Sir Joey. Atong ipa-check Sir Joey. Unsa man ang linya ha? Linya sa punggos, naa sa punggos ng linya. Ayay, managing ayay. Bawo bitaw nang gikat nila ang radyo sa una kay tungod hadlock sila. Lagi. Karon online biya, di man sila makapakat nato. Daghan attempt. Makita man ko, padadaan man ko mga igsoon. Dunay kining violation sa iba sa akong program, no? Kaya mo tubag man ko na
Tubagon man na mo. Way back 2022, diha na ito. Pero, sige lang, Ginoo na may Ginoo. Umawala guta. Na Ginoo, mga salig kita sa Ginoo. Muna natay YouTube. Natay YouTube channel. In kaso mga igsoon. Gikan ni Sir Albert. Ingon si Sir Albert dire mga igsoon na the Bible debate ra ang naa sa plaza. Oy, mao lagi. Mao lagi ni Sir Albert, no? Lisod kayo. Magplaza kuno ang debate dito sa plaza. Hitabo na ganing kang Kirwin Espinosa mga igsoon. Lisod kayo. Urmok na mga pulis na himong person of interest dito sa Albuera. Unya, ang gusto nila, debate at nasa plaza, sa Ormoc, yun sa manang utuka. Ang atong i-propose is online. Online. Sus, kaya ra kayo. Prawagin, sir, na naglinya sa punggos. Uy, take pictures. Isend rin ako. Unsa nang galinya niya? Atong i-check diha. Basig, unsa man ang linyahan diha. Okay. Mga pangutana, sige. Okay, sige. Wala tayo igong panahon mga igsoon sa ito pagpagnaguban karong utuha. Medyo ni Sinias ligad. Lapas na kayo. Serious na apat to Kuya Dalig na radio station. Na apat to ron. Wala na. DY-RR. Wala na. Dugay na Sir Mario. Okay. Sa pamailain dire wa na ko makuan. Okay, nakuha na ba nako tanan? Nabasa na nako tanan. Okay. Sige. So okay, sige. Nabasa na tanan mga kaigsunan. Nanghatag og meal allowance, sir. Si RG sa mga teachers nga nag-serve karon sa eleksyon. Mo ba? Meal allowance na, sir? Karon kaning nasa punggos. Ato ning i-check mga kaigsunan karon na, sir, nahitabo naghatag og meal allowance, di ba? Di ba the violation mga kaigsunan? Ato nang i-check tanaw na to. Kung di ba na violation mga kaigsunan? Sige. Kung ito na mga isa na ko pictures, kaya atong ipakita. Isa na to pictures mga igsoon. Basta mahitungod sa disqualification cases, sa mga nangutana dire, okay, walay nadawat, wa pa nadawat, kung naamang gani. Na disqualification case, nag-file si Mayor sa Ormoc. Okay, mo lagi na. Pangutana diha na pertin daghanang issue sa Ormoc, pero murag disqualification cases man ang nadungog na tong tubag o nadungog na to mga kaigsuonan sa Mayor sa Ormoc. So, why nadawat? Gikan mato pa sa statement ni Mayor Bernie Tacoy sa ato pa, technically, walay kaso na na-file. Okay? Unless doon na sila madawat. Nakita niyo yung statement? Wala mas sila nadawat. So, technically, wala pa. Wala pa tay ingon na doon ay reklamo. Kay ang naman sa mga kaigsunan, mag-hiring-hiring lang sila dito, sila raw. Di nila pahibaon ang katong ilahang giakusahan. Di man po pwede na. Nag-traffic pa baga si issues dalan. Mao ba, sir? Picture palihog niya. Send rin ako. Ikan si Roding, violation na. Mao lagi, sir. Atong ipakita tagay ko. Picture na palihog. Atong ipangutanas legal mga igsoon. Wala tayo kong panahon. Inyong boss na lagad, brother Yudes Hugo, mag-uban ta mga kaigsunan. O niya, ugma alas 12 hangtod sa alauna. Sa auto, same time, same page, Best Home Radio, Facebook, Best Home Radio's YouTube. Hopefully, makauban na nato Infinite Radio ugma mga kaigsunan. Inyong boss na lagad, brother Yudes Hugo, manamilit. Tagan salamat and glory be to God. Dalay ko ng Diyos, labaw sa tanan. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Saludo ko ninyong tanan. Bye-bye. Gabay na lang. Ayaw mo pa daw sa fake news, ha?
masyadong halata ba to? Ampo ta, bantay. Warna ampo niya, bantay. Bye-bye, God bless.